Maayong adlaw mga bata! Ako si Teacher Michelle. Aduna ako istorya. Apan, sa dili pa kita magsugod, ana ay mensahe ang atong higalang libro. Andam na ba mo maminaw sa iyang mensahe? Sige, ato ng sugdan. Ako imong higala, higalang libro. Andam sa kanunay makiistorya ninyo. Ampingan mo ako, higugmaon mo ako. Ako imong higala, si higalang libro. Ayaw ako og tumbi, ayaw og lingkuri, ayaw og gisia ang akong mga panid. Ako imong higala, si higalang libro. Mga bata, ang atong libro adunay lain-lain nga parte sama sa atubangan, likod, mga panid ug binder. Apan sa dili pa ta magsugod sa atong istorya, ato usang sulbaron ang mga pulong nga malisod nga anaa sa atong istorya. Sama sa huyuhoy, pugnaw nga hangin, palasyo, dako nga balay, ginikanan, mama ug papa. Ang titulo sa atong istorya karon kay Sorpresa para ni Kiko. Atong usbon mga bata, Sorpresa para ni Kiko. Sugilanon ni Angeli Lodovico. Gidibuho ni Deo Carlos Amarante. Ang atong istorya karon mahitungod sa usa ka bata nga si Kiko. Diin, usa ka buntag ni mata siya nga adunay nakasorpresa kaniya. Unsa kaha ang nakasorpresa kaniya? Nganong na ay sorpresa si Kiko? Malipay kaha siya sa sorpresa? Sayo sa buntag, nakamata si Kiko sa kahumot sa sud-an nga giluto sa iyang mama. Dali-dali siya ni bangon ug niadto sa kusina. Nasorpresa si Kiko sa iyang nakita. Iyang mama ug papa nag-andam ug mga lamian nga pagkaon kay tungod sa iyang adlaw na tawhan. Si Kiko ug ang iyang ginikanan nag-andam sa ilang gamit dadunon sakay sa ilang auto. Malipayon nga ni biyahe ang pamilya ni Kiko padulong sa beach. Gidala si Kiko sa iyang ginikanan sa beach para sa iyang ikalimang adlaw na tawhan. Nabati ni Kiko ang huyuhoy sa hangin. Samtang nalingaw, naglakaw-lakaw nga gatiniil sa init nga balas. Nagbuhat si Kiko og palasyo nga balas. Ug dayon, iyang gihumol sa mabugnaw nga tubig ang iyang tiil. Si Kiko ug ang iyang mama nalingaw sa pagpasapasa sa bola. Sa ilang pagdula-dula, si Kiko kay nadagma ug nasamad. Giduol ug gigakos siya sa iyang mama ug papa. Dayon, gipalingkod si Kiko sa iyang papa sa humok nga habol ug gitambalan ang iyang samad. Pagkahuman, gipagawas sa ginikanan ni Kiko ang iyang cake ug ubang lamian nga pagkaon. Malipayon silang nangaligo sa beach. Karon,
atong tubagon ang mga pangutana sa wala pa magsugod ang atong istorya. Sama sa una, unsa kaha ang nakasurpresa kaniya? Insakto! Nasurpresa si Kiko tungod kay nag-andam og mga lamian nga mga pagkaon ang iyang mama ug papa. Ikaduha, nganong naay surpresa si Kiko? Insakto! Adunay surpresa si Kiko tungod sa iyang ikalimang adlaw na tawhan. Ikatulong pangutana, malipay kaha si Kiko sa surpresa? Insakto! Malipayon kaayo si Kiko sa surpresa nga gihatag sa iyang mama ug papa. Ug didto natapos ang atong istorya. Aduna ako'y mga pangutana. Kinsa ang bata sa istorya? Insakto! Kiko ang pangalan sa bata sa atong istorya. Unsa ang gibati ni Kiko? Maayo! Malipayon si Kiko sa sorpresa para kaniya. Asa sila nangadto? Insakto! Si Kiko ug ang iyang pamilya nangadto sa beach. Unsa ang imong batiun kung isorpresa? Maayo! Sama ni Kiko, malipay og mapasalamaton usab kita kung kita isorpresa. Unsaon ninyo pagbalo sa inyong ginikanan? Maayo! Aron usab malipay si mama ug papa, kita mutuman sa ilang mga sulti ug magbinutan. Unsa pa man? Pwede! Pwede na tong hatagan si mama ug papa ug halok ug gakos. Unsa pa man ang pwede? Insakto, pwede sad kita magbuhat ug card. Sige, magbuhat ta. Mao kini ang atong kinahanglanon sa pagbuhat ug card. Bond paper, lapis, gamiton para pagsulat, pwede usab og colored pencils kung naa, og crayola gamiton sa pagcolor. Ato ng sugdan. Piloon ang bond paper. Mauna kini ang porma sa atong card. Sa atubangan, isulat ang inyong title sa card. Sama sa ka. Thank you. Kay thank you card man niya to ah. Pwede ko mo gamit og colored pencil. Dagkua ang letra nga mabasa ni mama papa. Thank you. Karon, ato na siyang designan sama sa bulak. Magdrawing ta og bulak. Lingin, lingin, lingin. Dinhisad, ginahan ko og bulak daghan. Dinhisab, bulak. Gusto ko og laing color sa bulak. Dinhi, dinhi, og dinhi. Og pwede pa mong mag-drawing og daghan pa kaayo nga bulak. Para manindot ang card. Laing color sa bulak.
mauna kini ang dagway sa atubangan sa atong card. Ang atong buhaton sunod, ang mensahe nato ni Mama ug Papa. Pwedeng mo gamit og lapis, butangan og petsa. Agosto 26, 2020. Isulat kun para asa. To Mama og Papa. Dayon ang atong mensahe. Mama og Papa, daghan kaayong salamat sa inyong pagmahal kanako. Love. Isulat ang inyong pangalan. Mauna kini ang atong mensahe. Karon pwede na nato siyang panindoton pinaagi sa pag-design. Pwede sad mo mag-drawing o daghan ng mga heart. Na kasing-kasing. Pwede sad mo magpatudlo sa inyong ate o kuya. Mauna kini ang atong card sa atong Mama o Papa. Ug andam na natong ihatag sa ilaha. Daghang salamat mga bata ug manghinaot ko nga aduna kamoy nakuha o nakapunan kabahin sa istorya ni Kiko. Bye-bye!